Guwapa dos kanto na guys. Mga guwapa. Idulit. Bakit sa kanto? Dalang Ay, doon tayo masakay di ay. lagi ni Rondayon. O sige. Lagi ni Rondayon. Sige. Kaway-kaway. Kasabaan kayo. Gani, nakalugsong man. Nakalugsong man. Gatoy. Agoy, napatamakan ako ang kuan oh. Ay, kay Shopee ba yan nga show, no? Kuan sa Rayna. Kapas ray na. No, ano tripan mini akong kimpit gabi eh. Ha? Gani, natipan gani. Daghan ako naluag din ako madala ron. Mauli na ka no. Mamaupulit nagay ko lain. Ah, yay! Thank you. Salamat sa Shopee. Shopee. Remembrance dito sa kuha kay layo. Asa ito nyo gani? Ako, yay, nakapalwi mas Asa ito nyo salamat. Dumlan. Ay sa Dumlan. Karon namin nagkita. Sa vlogger na naghatag. Sige man i-comment. Away sa nina kay wala man ka sa balay. Wala sa balay, nakikidala sa nina. Ano sa mauli niya? Karon. Nya. Bibo kay Mino, pag gumanag-hilak, nagbibo kayo. Nagpas lang be. Ang isa na, nas dabo akong gihatag po. Ha? Ay, ay, napajud. Ay, napay-regalo. Napay-humuan na. Huwan. Dagan sa regalo ba? Napa mo diya? Pinaskuhan. Kaya layo, magod kayo ito ilahagod. Layo, ay. O, dali na po sa puno sa mangga. Kaya dagan kay mangga. Dagan kay mangga, may bunga. Manguli namin. Mga sa nagpaulo ang luha. Natawa na po. Kaya di pwede nga sakit na nito dughan. Kaya di po sakit. Gani. Sabay lang ako sakit. Sa kalipay. Oh. Kuya ko kabayo, sakay ko to. Dili, naman batwe. Iyang kabayo, layo naman ba? Layo ka to. Daghan mangga no. Sing kalo namin, bike naman dos lang kuan. Motor na. Dito? Na sila sa kuan. Ipicturean ako duwa ka tigilang. Ko sa pansyon. Si Lula, pilisa mo. Ano may kabalog asa? Kita min bibot. Wala nakitaan. Oo, nakita min bibot. Ay, si Noel ay naglagaw siguro to. Hindi makita kay ti. Kuan man. Galagaw daw siguro daw, galagaw. Ingo to siya nga wala gid mo nag ano sa akon ha. Ako wala pa nang giato. Kailan ka musikan? Wala pa nang giato kay. Maragdag. Kuan na magud siya lapad na magud no? Karon na doon sa sada. Wala may panahon na magkuan. Karon kay lapad na magud ang lahawag sa blog. Dili ko lan mahayang ka na lan. Nakita ya paa. Napaka view oh. Bani. Kaya dili man gud siya init. Init. Para siya naka sa clouds ba? Ikon mo tong Inom sa tani oh. Hindi mo pawag. Diyan si Susan. Kuan dili ikaw. Bye-bye na ko, bye-bye. Imo na ako ibutang para